atong episode karon sa Weekend Review. Gipahigayon ni adtong niaging semana ang pag-formulate sa pagplano sa 2025 Annual Investment Program. Ang Annual Investment Program kon AIP nagtumong sa tinuig nga tipik sa Local Development Investment Plan nga naglangkob sa kinatibuk-an kinahanglanon sa kahinguaan alang sa tanan nga mga programa, proyekto ug mga kalihukan nga naglangkob sa tinuig nga capital expenditure ug regular nga kinahanglanon sa operasyon sa LGU. Ang pagporma sa maong AIP gipanguluhan ni Mayor Joseph Pranyola ug gitambungan sa tanang mga heads of offices sa LGU Hagna. Sa laing bahin, ning pahigayon usab og pagkortesiya ang kandidato sa lungsod sa Hagna nga nagdala sa lungsod isip contestants sa Miss Bohol 2024 nga si Miss Ella Mirari Lagrido ngadto sa buhatan ni Mayor Joseph Pranyola uban ang iyang team. Si Lagrido usa ka 22 anyos nga nikuha sa kursong criminology nga nagpuyo sa barangay Buktol ni lungsod sa Hagna. Kahinumduman nga niadto niaging tuig siya ang napili nga Miss Hagna 2023. Ning pasalig si Mayor Joseph Pranyola nga ihatag ang tanang suporta nga iyang gikinahanglan gikan sa LGU. Sa laing bahin, sa niaging semana, ipahigayon usab ang Municipal Development Council meeting didto sa Captain Goyo Hall, Balay Lungsod sa Hagna. Ang maong panagtigom gipanguluhan ni Mayor Joseph Pranyola nga tinambungan sa mga miyembro sa Municipal Development Council nga naglangkob sa 33 ka barangay kapitanes, 13 ka mga NGO representatives ug mga opisyalis sa LGU Hagna. Ang maong MDC meeting nagisgot sa pag-aprobar sa SIP number 03-2024 kon supplemental budget number 2 nga mokabat og 14.5 million pesos. Sa laing bahin, niadtong Hunyo 27, 2024, ang Ayala Foundation pinanguluhan ni Visayas Director Dino Avillalosa presentar sa partial report sa Social Return on Investment kon SROI project para sa munisipyo sa Hagna ngadto kay Mayor Joseph Pranyola. Kini nga inisyatiba nagtumong sa pagpalambo sa nagkanainlaing sektor sa Hagna, lakip na ang mga kahigayunan sa panginabuhian, pagpalambo sa infrastruktura, suporta sa mga mag-uuma ug mangingisda, industriya sa turismo ug gagmay ug micro enterprise. Ang proyekto nga SROI gidisenyo sa pagsukod o pag-maximize sa sosyal nga bili nga nagmugna niini nga mga kalihukan, pagsiguro nga ang mga pamuhunan nga gihimo sa munisipyo o sa mga kauban niini mosangpot sa mahinungdanon o malungtaron nga kalambuan sa komunidad. Si Mayor Anyola nagpahayag sa iyang pasalamat sa Ayala Foundation sa ilang mga paningkamot ug ipasiugda ang kamahinungdanon niini nga proyekto sa pagduso sa positibo nga pagbag-o ug kalambuan sa Hagna. Sa pagtinabangay tali sa munisipyo ug sa Ayala Foundation, gilauman nga magdala og dako nga pagpauswag sa kalidad sa kinabuhi sa mga tawo sa Hagna ug makatampo sa kinatibuk-ang pagtubo sa kauswagan sa lungsod. Sa laing bahin, niadtong Hunyo 28, 2024, ang munisipyo sa Hagna nagsaulog sa usa ka mahinungdanon nga kalihukan sa paglusad og inaugurasyon sa Ayala Avenue. Ang maong kalihukan gitambungan sa mga prominenteng individual gikan sa Ayala Foundation Incorporated. Lakip na ang presidente niini nga si Antonio Joselito Lambino II, Visayas Director Dino Avillalosa, Senior Manager sa SROI Dr. Jesusa Revete ug Dr. Maria Paz Espiritu, ang Director sa Center for Research sa Holy Name University. Ang Ayala Foundation Incorporated nakaapekto pag-ayo sa Hagna pinaagi sa nagkanainlaing inisyatiba. Ang Ayala Foundation Incorporated adunay hinungdanon nga papel sa pagtukod pag-usab sa plaza sa lungsod. Atol sa ika-375th nga founding anniversary sa lungsod, ang Ayala Foundation midonar og mga figurine ni Kapitan Goyo Caseñas nga nagpadako sa garbo sa lokal nga kabilin. Gisuportahan usab sa Ayala Foundation ang mga lokal nga mga negosyante sa kababayen-an, pinaagi sa pagtabang sa pagpalambo sa produkto ug pagpakita sa ilang mga produkto ngadto sa nagkanainlaing prominenteng lugar. Pagkahuman sa kadaot sa nahitabo sa Super Typhoon Odette niadtong 2021,
Ang Ayala Foundation ng hatag og mga materyales para rehabilitasyon ug mga pakite sa pagkaon sa mga apektadong pamilya ug mga eskwelahan. Dugang pa ang pakigtambayayong sa Ayala Foundation sa munisipyo sa Hagna naglakip sa pagtuon aron masusi ang epekto sa ilahang mga programa sa panginabuhian sa lokal nga kalambuan sa ekonomiya. Ang pangalan sa dalan nga Ayala Avenue nagpasidungog sa kabahin ug kontribusyon sa Ayala Foundation Incorporated sa lokal nga kalambuan ug kaugalingon sa komunidad. Ang dalan tali sa Hagna Insular Plaza ug ang municipal building tawgo na kini og Ayala Avenue. Sa katapusan, si Mayor Joseph Achacoso Raniola atol sa flag raising ceremony ming pasupot og mga pahibalo ngadto sa mga empleyado sa munisipyo sa Hagna sa tanan nga umaabot pa nga mga proyektong infrastruktura dinhi sa lungsod sa Hagna. Ilang araw na po yan, umpisahan na sa barangay Kandagay. Palakpakan natin ang ating inisyal na mga successes. Ang ating i-announce na rin po officially na sa ngayon, aprobado na po itong sumusunod na mga proyekto. 30 million gymnasium na gagawin natin sa Barangay Loo. Sa sunod buwan, tinitiyak ko na tayo'y makalipat na sa bagong building. Meron kasalukuyan, ginagawa na po ang air condition. Ginagawa na rin po ang paglagay ng ating mga computers at ang ating mga furnitures. So handang-handa na po ito sa either last week of July or sa month of August. Gusto ko sana sa birthday ko. Alam niyo ba yung birthday ko? Anong araw? August 13, lipat na po tayo dyan. Pwede ba yan? Pwede! Okay, so, dahil lilipat na po tayo, itong ating munisipyo ay gagawin na rin po yan. Meron na po siyang 14 million pesos na budget approval. Sa ating plaza, hindi pa ako happy dyan. So, dinagdagan pa rin ng 10 million pesos. Ang ating biwok, meron pa rin additional na 10 million pesos. Yung natara na kalsada ng Alihawan at Kapugason, 1 million pesos. Yung matagal na hindi naayos na Atsa Bridge yan sa Pahina at Kanulaw, meron na rin 2 million pesos. Yung ating bridge na matagal na rin na hindi nagamit sa Narapan at Nausok, 4 million pesos. Sa Barangay Bukol, ang pagtapos ng kanilang barangay hall, 2 million pesos. Sa Barangay Cantuyok, sa kanilang multi-purpose building, 5 million pesos. Sa Barangay Katipol, sa kanilang multi-purpose building, 5 million pesos. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.